Balik ka, balik. 1, 2, 3, go. Hi guys! Welcome back! Ang walang katinga, dara. So, welcome back to my YouTube channel. For today's video, for tonight's video guys, is kaya wala naman ko naka-upload. Ito na naka-days. Hunaan. Naman! Hunaan ako guys, nga mag-video nyo. Kaya mo sudan karon is tanan. So, adobong manok, luto by Milyang. And so, kami lang duha ni Milyang ang mga on guys. Kaya dili sana mapakanoon ng mga bata. Joke. Ito, joke. Nangaon na sila kay. Ay, sa tinuod lang guys, kanang mga bata is namakal sila sa masilingan. Mo nang kami ng duha ang mga on ron. Og si Maika, og si Jared. Hi Jared, hi! Ako po. Hi! Ako po, gadidi guys. pa man siya. Kini siya guys, tas Juda. Siya bisag nakapamakaw sa siya. Asag mo. So, dara mo sudan, lamig kayo. Lamig kayo. So, dali mo sa among pagpangaon kay usahay ra may makaon og ngani. Kaya among suking sudan kay nang lechon tinapa. Salamat. Mga una ta kay gutom na ko. Lord, salamat sa pagkaon sa silaan sa lupa Ginoo. Kami ka supply. Amo kami ka sa lagi pasalamatan. Salamat sa Jesus. Amen. So wala na diri si Amore kay ni ulit na sa buoy. Kami na lang. Ako na lang kumbate kada adlaw. Agay Brad. Okay, mga nata. Na, gusto ko on dyan. Nagkamila kasi mag-vlog. Si Am sa Am. Ah, Baylo ka tagling kuranan di. nala. Kung ang hair mo og kanang cook diha PM. Ay si Juda abin niyang cook nga cook. Ang soft drinks. Ang kanang cook undoy mao na siya English sa mga tigluto. Mo tawag sa mga tigluto, cook. Di kay cook ang soft drinks. Lamig din mo luto si Milyang. Ang iti. Bali-bali na. Pwede din na. Vlog na. Inspired. Please support po nyo sila guys. Alaw mo na.
Amo kisandikan sa kamera kay kaldero man da. Kaning nagubang tayo pan. Lotong milyang the best. Amazing! Ano tayo nito eh? Pwede na si milyang magkuan mag kalendarya. Negosyo pinununan. Ano? May music oh. Amoy katulog mo. Yummy yummy. Duda ay mo Hoy, ang samot. Mana kaon gusto niya rin sudan. Yoyo si milyang kay mana kaon si Duda. Ang kaon na balik. Si Duda dah. Uy. Bus balik ko. Balik kang busuk atas takas sudah. Enggak. Gamay lagi hasag. Amba. Iya mo hasag. Hah? Hasag. Pwede menghatag. Nga nakamukhaan na kamana mo. Kuya mga bata diri guys ay sanay kaon sa mga silingan na mo kay bawo sila. Bawo sila raan kung asa ka birthday. Kuyaw? Labay na cellphone ako. Talaga. Nahiyog mo milyang. Heaven. Bedaghan din. Daghan kayo. Sa Asa mo to? Tagak mo. da. Luod man. Ano ba siya makamakan to? Ang tawag din sa makamakan niya. Ano dito na? Pastor na. Sila ito. Oh. Okay, kung nasabi. Okay. Oh. Nga, undang na si Bilyang guys ka. Nag-Bible study naman sila ron.
Kalau sabar doon sa gabi, ini bersali sa masilingan. Ginawa. So, ito landang sila. So, ako naman isa, ane. Siguro, ane na tama itong video ka. Ako naman isa. Pero di pa ko muna kung kaon. Mano natin na video. Ayaw, Duda, ayaw na. Duda. Ah. Lungang tagluto. Duda, mawala. Uy, grabe na si Duda. Utang kayo. Juda. Butan ka kayo, Juda. Madlungon. Ayaw lagi nga kay Ang favorite part na ako sa chicken, guys. Isla mga gara. Bata ko ng kadyo. Iyan, tabunan ang video. Yang Tabunan. Ang favorite nga part sa manok is yung wings. Duda, tagais sila Duda. Wala ko mo ini dalam daga na. Kuha. Tara, wings na putol. Request ng mga video, guys, kasi na may gusto nga request, comment na niyo sa ubos. Ma. Diyan pa niyo kamutan na mag-humong. Ayaw po ng mga dautan, ha? Limbang! Para na maghamoy lang. Ah. Kapag na ako mabusog. Lamay! Ano ka mas makabusog? Kano ka magkinamot? Ngun sila? Ayun sila? Para nako. Boss yung mabusog da akong magkinamot. Kaya mapil matugkaon mga germs na nabusog po. Joke. Diba? Magkinamot ka. Ah! Oh guys. Kaon ko bukog. Busog na kapit pero ang luto kaya pa. Ganyan hot doon kay
Di maayo mag-usok-usok ka siya. Dugang na po. Nasa milyang lakaw na. Busog na ko. Busog. Kumaya lang. Nandiyan ko tubig. So, gihanga ko kaon. Kaya gipaspasan ako kataas-taas sa padang vlog. So guys, salamat sa pagtanawan nga video. Salamat sa pagtanawan sa akong vlog karong gabi eh. Andara akong plato. Teneng! So, hinlo na bukog na yun. So, thank you for watching this video again and again and again and again. Thank you so much. And see you on my next vlog. And kung wala pa ka nakasubscribe, huwag kalimot sa pag-subscribe. And like this video. And, marato. Bye!